makita mo to kung uyaboy nga. Makikita mo siya nako. Sa dyo kayo mong seryahan ng ano, makikita siya nako, no? Ano siya? Ako siya doon, pag-isulti ko niya, og ngano nga, makikita siya nako. Asa na niya ako uyab? Ay, ganihar mo ko diri nagpaabot. May ndag musugot siya. Ay nga, magminyo min duha. Gusto na dyan ko maminyo. Babe, Si... Kani, sanay ka. si may, hindi mo kong gipatawag. Unsa may problema ni mo, de? Dili, problema. Unsa man? Good news. Good news mo ba? Ganahan ako din magminyo ng duha. Magminyo na ta. Uy, dugay na ba itong relasyon? Ano man? Na, ang atong sabot, ano Naina ko na, abot pangutana. raman ta, ya, kanang kita-kita raman ang atong sinabutan. Magminyo na ka nga. Asa na ba doon? Magminyo, Jud. Pati mahala sa bugas, oy. Ako dala na bugas. Ako na tanan. Okay ra gyud na ako, babe, basta minyo lang jud ko mo. Na kay mo. An ba? Daghan ki ko kayuta. Minyo lang. Daghan ki balay. Daghan ki Balay? manubra ako mga kwarta. Minyo na lang jud. Alaki na lang jud ko sa ako ang kinabuhi. Di mo pwede mapakasal ko tagon. Ano man? Ako'y asawa, kasal ko sa lain. Buta ako Anong karon pa man kani ingon, uy? Ako tramang buta akong gusto. Hala. Sayang kaayo, padung na ta sa katiguangon ani wa jud lalaki na ka. Ani lang, babe. Para jud nga kuan gi ka maminyo gi ka kay tungod kay para kuan ang gid mo mga kabutangan, mahimutang na jud ka. Pangitaan ta lang kag usa ka lalaki. Lalaki? Nya pres nimo tisoy. Wapo. Gopo. Igagaw na ko. Blandig buhok. Landig buhok. Igagaw na ko lagi sultian talaga. Naagi na sa dugo na mo ng mga gupuon. Mao ba? Sabihin mo, kanan ta mga gwapo diya, kadugo ginanamo. Nya mo kanang mo Kay- sugot na makiminyo. Pagpakasal to siya diyan, sugot to siya diyan pakasal. Basta tisoy mo ka ah. Isoy, natural na sa dugo na mo, naglatay sa among dugo. Kay dugo na namo ng mga gwapohon. Dugo na namo gwapon layo wala kinahagit. Pero atuon ako kay ulit tawag ito siya. Mao ba pure jud? Pure good. Ah, sige sige. Okay sige sugot na lang ko kay saon man. Tiga ito community babe. Ha? Layo ko to. 10k lang, 10k, Gcash lang kay mo koy. 10k? Complete? Bakit man na. Special trip yan na siya. Mo adto kog sakay kog Iloprano. Ako usap sa hirop kyaon ko na. Nya 10k. Oh. Bakit Oh sige, send na ako. Gcash. Oh, nandara send na. Okay. O Gcash na. Oh, Gcash na. 09122. Okay na, 122. Ha? Pamsak. Nga, babe. Pabuta ko dito. Balik mi na yun. Sige. Pilara. Sa minuto, biyahe merkad sa Aloprano. Balik na yun. 2 minutos, 3 minutos na nami. Sige. Oh, magbuhat ka diri, ha? Ako na mo pakasal mo. Basta ako pasalig mo. Nasa dugo na mo ang mga gupuhon. Sige, sige. Sige, Sige, babe. magbuhat ka diri, ha? Sige. Sige, babe, sige, babe. Last minute. Last minute. Last minute. Paitan eh. Buhi ay. Huwag kita uyap ani. Buwang lang tani. Kay. Lose up town. Kita ni pangasaw ko nun. Kay kami ko na kay ko. Tanda ni ko gagaw. Malipayon magayo. Gaw, gaw. Sa taon kay sige kag nisi mo kag iro ng dabdaban. Nalipay ko gaw kay masulbad na imong problema, ikay makasulbad sa akong problema. Ha? Ang akong problema, ako yung makasulbad sa imong problema. Oh, bungutas ok ni mo tawana ka. Gaw. Abi nimo gaw. Tungod sa atong pagkagwapuhon gaw. Nakauyab ko. Yaman ra. Karon gaw kay ang akong uyab gaw gusto namang magminyo. Pakasal gi siya gaw. Problema. Di na mo ko makasal kay mo ko isawa. Oo, dapat lang. Kung giilot gaw. Mao di sige kag misiri ay. Lagi gaw, gitigaan ko niya og pamiliti karon gaw. 200 pesos ra. Kasi gatos untani. Unya. Wa man siya kay bawo nga bangko kang uli. Silingan naman mo. Silingan. Pagkasawa to ko. Kanang bayana de diha. Kasal to kanang bata pang bugaw-bupa. Batay dato ko ba kaya? Ano gaw? Ang mga ginikanan nato sa Saudi Amerika. Karon gaw. Tigayon niya ko gaw ka na ang kaptangan ha. Imo alog buy-buy sa iro gaw. Ay kablaka basta asawa ko na. Ikaw mo akong muong gwardya dito.
Ipaghambugan ako ka. Oo. Naago sa Oo. tugo na to ng mga gupuhon ka. Oo, alang natural. Magpakasal gina siya. Sige. Ikaw, atulad sila balay. Adto na to kay aron masugdan kay grabing lami ay humol ring ko. Diskarte na gaw, ana alagaw. Kung unsay mga pagkuwang sa ko'y gagaw dali mo, ikitapak. Oh, sige, aki bahala. Tanaw. Asan? Iya, ganiharong po nag-uwat diri. Ah, asa man? Kani siya sus. Haha, lagi gidani niya. Asa man imong guyog, uy? Ano man guyog? Asa man ba? Kaya sa nimo nga. Sa ganiharap ako diri ha? Asa? Siya? Ay, siya ay agaw na ko. Oh, ulit tao. Ay, sagaw. Ulit na nga. Diskarte sa tagaw. Pahari. Kumot man ni kaskwalo piso ka. Day. Ako mo imong mababana day. Di kay ka magmahay. Unsay ka kuwangan sa kong gagaw. Ako nang punan. Malabuan ko na. Basta magpakasal lang ta. Sige na day. Oh, ingnan bitaw ka. Ingon man ka gwapo. Gwapo bitaw mo. Sultihan ka na sa dugo na mo ang gwapo. Gwapo? Puraga ba? Anong man? Anong ka na man taon mong gihatag na ko eh. Katamnan man taon. Katamnan taon nagahumayan oy. Sa man taong ka, oy. Para lang makuha imong Ingon ba ka kayamanan. gwapo ha? Ngano man ang kanay man imong bughaw og buhok. Dili man Amerikana. Amerikano. Sa man mo gusto. Press nimo. Ingon ka gwapo press nimo. Igagaw bitaw na ako bitaw. Sa man na, ingnan taga igagaw na ko. Ikagaw lagi mo. Dili man na sa gwapo. Itanday ko na magduha be. Sus Ginoo ko. Pati pa di gamaya. Sa kita Dako man rin ko ah. Dako man rin. Dili ko ana. Dili ko ana. Gwapo ako gibangita. Gwapo bitaw na. Sayang kay na akong kayamanan ug wala mo. Ako lagi kay ako. Ngano man kay ingon ba ko kaparan ako Dismil. Unsa, pinay magyatang? Dismil. Yung kadusiltos. Tagsagatos na to. Nganong bawiyon man nimo? Ingon ko gwapo. Ngano kana man unano imong gihatag nako. Gwapo! Naniana naman ko nimo nga nasa dugo na mo ang gwapo. Wa ko ningon nimo nga gwapo yang naong. Nasa dugo na mo ang gwapo. Dugo na mo'y gwapo. Ako, hindi, gwapo. Dili inyong naong. Nasobrahan sa dugo na mo ang kulong. Nasa sa dugo. Ikaw ba? Nawayo naman. Ikaw, dismay. Go! Hindi ka sana, no?